Mga suod sa kinabuhi sa sugbuanong Paris Olympian nga si Elrin Ann Ando ang madasigon nga malangkat sa karitahanon ang medalya sa 2024 Paris Olympics. Sarando ang istorya nining report. Gibisita sa GMA Regional TV Balitang Bisdak ang Barangay Careta nga maoy dapit diin nagtubo ang usa ka pambato sa nasod sa natad sa weightlifting sa Paris Olympics. Nagkataod na sa ilang balay ang tarpaulin ni Elrin. Sagol-sagol ang gibati sa iyang mga katagi barangay. Kulbahinam nga nag-atang usab sa tigi niini karong Agosto 8. Labaw na ang iyahang mga igsuon nga mihatag sa ilang hugot nga pag-ampo ug suporta alang sa kalampusan sa ilang manghod. Kanunay matud pa sila nga magkaistorya isip pagdasig sa tinguha nini nga makabot ang ilang pangandoy. Excited kayo. And kaansa ako yawan. Aside from prayers, ang ihang diet, training every day, at the same time sauna every day. Extensive training, grabe. Medyo kulba kay grabe kay atong support ron ni fans. Grabe sad kay akong support sa kumang modron niya. Medyo wa may laing gi saligan di pagampo lang gid o pagsalig. Ilo na si Elrin ug ang iyang uyuan nga si Kapitan Marciano Ando ang mibarog nga amahan sa iya mga pag-umangkon. Emosyonal niyang ipaambit ang pangindahay sa kalampusan sa iyang pag-umangkon. Ampo niya na, muda-ugod siya. Ringkamot ko na basit pag mo na makaluwas ninyong managsuon. Kay sa imong pagpaningkamot, gikan sa pagsugod, hantod karon nakabot yun mo nga na kuwan ka nga na-appeal ka sa Olympic. Mapasalamaton ang pamilyang Ando sa hugot nga suporta sa mga sugbuanon. Diin nahatagan og financial assistance gikan sa LGU sa Cebu City ug sa mga pribadong sektor nga mao'y gigamit usab sa Bisdak Olympians. Focus lang gid siya sa training, kay nag-training sige bang sa training karon. Focus siya sa training unya mangadji kada gabi magampo nga makabot yun niya ang iyang kadaugan sa Olympic. Wala ko'y lain masulti ni Elrin Ando nga soko lang gyud antod sa makamit niya iyang kanang pangandoy. Kauban si Godfrey Rillian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.